Alright guys, na ako karon sa Maluco area. Mao na ni atong last nga road trip diri sa Bukidnon sa kaning nga road trip series, ang Maluco padulong sa Dalirig. Atong tan-awon otro ang pagpauli nga view diri sa Maluco padulong sa Dalirig. So tara, let's go. Guys, kay sada mong gugdalan, sada og view ba, no zigzag. So magpasalamat dahil ko no sa mga nagtanaw sa previous na ko nga road trip. Salamat sa inyong tanan, salamat sa suporta, and mag-imo na tag video pohon sa mga tourist spots nga atong adtuan. Wala pa lang gigay time makaadtog mga tourist spots kuan og mag-shoot kay ang oras. Time check, it's 1:30 sa kahaponon. Akurat na lang sa itong luyo guys. Nanay mga pick up kusog may padagan. By the way, sa pikas dito nga road buhagi nga katong dili na ta makaagi sa Mangima. Na isa ka road ring aning straight lang. Ako na tong agian karon. Grabe po kay ka timing naka video kay wala na videohan di ang dalan nga view. Sa tara ba nag-view diya? Dalan diri sa una guys. Oh, cadang egg view eh. Ako nang mainganyo kog video diri kay cada og view pa. Wala sa stress. Pero don't forget good guys nga mag extra careful kita diri. Mag drive ta extra careful always. Safety first, good, safety first. Di man tani agi ka ganiya guys, so dire sa wala, dire sa left man tani agi ganiya. Na ka nang gigawasan sa truck. So dire ta straight ta karon.
Buloy karon, pista man siguro karon sa Dalirig. Happy Fiesta Barangay Dalirig, Manolo, Portage, Bukidnon. Yeah guys, so kana straight ka ng bagong adala, no? Kana straight. Ako ng future diversion road, Agusan Canyon, Mangima. Para dili na ka moagi diri sa zigzag road sa Mangima. Dito ang shortcut nga dalan. Gawas na dito sa San Miguel Road. Ako'y old video ito. Paki-check na lang sa akong videos. Sitio Mangima. I'm not sure unsa na nga barangay ang Mangima. Ako lang ibutang dire sa upos. Spring Resort to sa Mangima. Ana. Tasulod na ko diyan, dugay na. Kaso wala lang ko nag-video diyan.
least guys, luag na ni siya. Kadalan karon sa una. One lane ra gid ni. Grabe ka lisod di overtake. Oo. Overtake na guys. Karon kay maka-overtake na kag dali-dali sa una lisod kaayo eh. Yung one lane ra. Kailangan magtan-aw gid ka sa kuan. Sa imong mga katabo. Karon dali na kaya. Ano yung grabe. Hadlok kaya to. Nakatisting ko drive sa una guys, katong one lane pa. Grabe ka taas ang linya kay hinay magay mong masundan. Karon no, grabe liko-liko. Parang huwag nalipong